65 anyos nga lolo nga usa ka person with disability sa Cagayan de Oro City ang priso human nga iyang gidunggab patay ang iyang silingan. Sospek na pungot kuno gumikan sa pagpangantsaw sa biktima. Ano ang report? Arestado ang 65 anyos nga lolo nga itago nato sa ngalang Karding human nga iyang gidunggab patay ang iyang silingan sa Zone 1 Sambulawan, Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Nahitabo kini niadtong Sabado pasado alas 5 sa hapon. Nadala pa ang biktima nga nailang si Agapit Madjos sa ospital. Apan nakabsan gyapon kini sa iyang kinabuhi. Migawas sa investigasyon nga gibuli kuno sa biktima ang sospek nga miresulta sa pagpanunggab niini. Muna sir nga nakuan gini ano, iya yung hinaykan, iya yung gidunggab ang maong biktima. Ang maong biktima no nakaangkon og mga multiple stab wounds no. Gi-declared na gipunahon sa atong attending physician. Si Lolo ana karon sulod sa prisuhan sa Puerto Police Station. Aminado kini sa iyang salaod. Nawad-an kuno siya og kontrol sa iyang kaugalingon tungod sa pagpangantsaw kaniya sa biktima. Katong pagkomento niya nga sir, ang term ato nga pagsabot nako murag gikaminusan ko niya sir. Kay disable lang ko. Murag kanang kantyaw ba nga murag panglait sa akong pagkatao ba. Muto nga medyo gyud ko na kanang naputong nga murag bitong na lockdown pag-ayo ang akong pagkatao. Nagbasol na karon si Lolo Carding sa iyang nahimo sulod sa prisuhan. Ulahin na lagi ang pagmahay sir mo nga mangayo na lang kog sorry sa pamilya nga wala gid ako tuyo. Ang maong insidente matawag gayud nato nga resulta sa pagpambuli sa usa ka individual. Busa tambag sa mga eksperto ingon man sa kapulisan nga likayan gayud ang pagbuli sa usa ka tawo. Sanglit dili gayud kini mo resulta og maayo. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.